Ano sa diris bukid karon no. So basta na diris bukid matik na na. Ato tarbuho na pod. Uy. Ano? Ayay ka. Anang tabangan tas lamok ko. So mo na to kuanon karon. Upra na sad ta. So ni ha. Dire oh. Nakuhaan na siya. So kanilang mukha ano na. Tiwason. So nanaw ta ni mo legendary nga lugitay ba. Naraw. Eh gwapo mo legendary ani. Kini ang gwapo si Roneo. Tak. Ano pa dahil ito nalimutan mag-gloves at tag-gloves kay way kubal. Relax lang ka diya kay mag-gloves at tag-gloves. Gamitan na to gloves kay murag pang safety ra ba. Nah, ready na itong appliances oh. Mita ta plaster dire. Pero ko papa oh. Kami pa unahan eh kay. Okay. Ay tani. Si Mayo ni ba? Okay. Plasteron din na to diha dayon. Ano man lagi tursoy. Ito ni tiradahan din na ito pinakauna. Yan nakadali ba? Simple kaya. Labay din bagol na yun. Bas. Yan. Uy, high-tech mo kayo nagluk-lihok pa. Tay mo rin luk-lihok mo na itong kuan. Sandata. Yun na ba kinako kayo. Uy, kakuan man. Bati mga ito napilian mo ko ano kay kahiwi mo no. Kita sa talain kay tipot lang diya kay ngita sa talain lugitay kay murag laing kangay. Hiwi-hiwi na. Hiwi-hiwi na. Daghan mo to. Nanang mga kuano. Mga buitisoy. Kapindot pod. Mga ga cucuy raw ni sila dire. Ganhi raw ni dire nagpacucuy raw ni sila. Tatanaw na sila din he. So mga bata awid-awid ra dayon anak ko ano. Saan sila ga?
Kana isa na gudawid sako, moro po na yung trabaho, tighawid po na sako. Gansi kita ni ba? Okay. Dayon tabi. Stingan na to na yun. Kung wapo ba nga lugita yun. Be. Promong kutsara. Ngayon tingaw na ako. Tingaw na niya. Ano ba ito? Ilan yung silong ito? Luto. Ang liga. Gatong lugat. Luto yung ba? Hatong ka maglugat. Hatag lugat na? Ilan na yun? Itong uwa. Ilan yung bubog. Igang mong recall. Igang kaya. Concentrate ta paglugit anay. Kay unya na pod.